The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:18. What we suffer now is nothing compared to the glory He will reveal to us later. Romans 6:4. Therefore, we have been buried with Him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, so we too may live a new life. Matthew 28:19. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Verse 20. Teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. 1 Corinthians 16:13. Watch, stand fast in the faith, be brave, be strong. Matthew 25:41. Then He will also say to those on the left hand, Depart from me, you cursed, into the everlasting fire, prepared for the devil and his angels. 1 Timothy 2:5. For there is one God, and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Our Lord Jesus Christ said these words, The foxes have holes, and the birds of the air have nests, but the Son of Man hath nowhere to lay his head. Philippians 2:8. Our Lord Jesus Christ, as a man, humbled Himself and became obedient unto death, even death on the cross. Matthew 7:21. Not every one that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Matthew 6:19. Lay not up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal. Verse 21. But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. Verse 21. For where your treasure is, there will your heart be also. Before we start our Bible study today, nining adlaw, gikinahanglan ng atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kung nanapawag kita mga sala diha, kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa. Let us now use the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humanam nato buhata ka na, andam na usab kita sa paminaw sa pagtudlos kamatuoran, pinagi sa balaang Espiritu Santo. Ug nga kita mahibalik ngadto sa atong pagkigambitay sa Dios, fellowship with God. Andam na usab kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. But for you, unbeliever, the issue you're facing is not
confession of your sins. It is using your free will. Gamita ka na. Aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon. The most important decision that you can make in your entire life. And that decision is to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 againgon. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa karon mag-andam tas tong kaugalingon sa hilom nga pag-ampo. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain sa mga higayon ngayon mo kami gidala dinhi niining higayon na aron kami makapadayon sa among spiritual momentum pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Andama kami karon pinagi sa pagtudlo kanamo sa bugtong magtutudlo sa kamatuoran nga mao ang balaang Espiritu Santo. Salamat niining panahon na, higayon na, imo pa kaming gipabuhi, andam na kami karon o Diyos, pinagi lamang sa imong grasya kini among mahimo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Padayon kita karon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome kaninyong mga subscribers atong mga igsoon diyan ni Kristo. Now, karong adlaw doon na sa bago nga hilisgutan. Atong giuluhan kini og resting on the Lord, the faith rest life. Okay? Ang atong pagpahulay nganha sa Ginoo. Kini may kalabutan kini sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. The faith rest life. Now karon, una sa tanan, ang plano sa Dios nga ato na karong gisudlan human kita mo tuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. We entered automatically sa plano sa Dios. Gitawag nato kini og the protocol plan of God. O kini maong plano sa Dios, ato lamang kini makatunan diha sa pulong sa Dios. Gusto? Now, ato ning gipahiluna, we establish this principle because many people think nagadahom nga human ning atong kinabuhi karon they go out of existence. Luoy. Pagaluoy gyud niining atong mga isig ka sakop sa kaliwatan sa tao, our fellow men nga baga na bagyong doon sa mga katauhan ang nagtuo niini. Nga human sila mamatay, they go out of existence. So they believe in the lie, bakak, dakong bakak, nga gikan gyud direktamente gikan sa ba ni Satanas. That we just spend this present life to the fullest tungod kay after we die, that's it. What a tragedy. Now, and yet, a lot of people adopt that false belief. Unsa may hinungdan nga no nga kining mga tawhan na nagtuo man niining maong kanang bakak. Well, in the first place, they do not know who and what God is. Wa gyud sila alamag kinsa ug unsa ang Dios. Why don't they know who and what God is? Ngano wa man sila mahibaw? O man sila ideya o kasayuran. They don't study God's Word. Mao na hinungdan. They don't know that learning God pinaagi lamang sa pagtuon sa iyang pulong. We need a textbook to learn God and His Word. O kini maong textbook is what we call
the Bible. O niya itong gamit karon. Tungod kay wa may laing paagi ang Dios nga ato siyang makatunan, atong mailhan. He can be known only by revealing Himself through the Bible. Now, niining atong panahon karon in our day and age, dili naman mo padayag ang Dios sa iyang kaugalingon pinagi sa kanang mga talan-awon, sa mga tingog, o any other form of revelation as sa iyang gihimo niadtong panahon sa daang pakigsaad nga mga prophets to the prophets niadtong Old Testament. Kay kining ato karon nga gitawag og New Testament, the canon of scriptures, kompleto naman. It's already complete. So we do not need any other way to know and learn God apart sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sabtag na. Ang suliran Gustavo karong panahon na mao kini. Tapuan siya. He's lazy. He does not have the desire and love to study the Bible. Wag siya ay kainit o kanang kadasig, wala siya gugma. Now, ang balaang kasulatan, maoray atong bugtong tinubdan of information about God, about His plan for our life. Maoray bugtong tinubdan, the only source. So, mao na nga nagtuon ta sa kadtong unom ka mga propositions nga ninomdong kapabanyad to. 6 propositions. 1, nag-una gini ni God exists, na ay Dios. Ikaduha, God reveals Himself. Ang Dios nagapadayag siyang kaugalingon. Ikatulo, and God makes sense. Ang Dios undanon. Ikaapat, ang Diyos ana ay plano. Ikalima, ang tumong niya ng iyang plano, ikaw. You are the object of this plan. Musa, ang ikaunom, paminaw. Paminawi ang Diyos, buksi imong huna-huna, because you, O God, are hearing. We have nothing to give God except what? A hearing, pagpaminaw. So, mabitaw ng inumdong ka pa ba sa tulo ka basic systems of human perception? Mga sinugdanan nga mga pamaagi sa tawhanong pagpanabot. Ang nag-una gini rationalism. Ang imong pagpangatarungan. Ikaduha, empiricism. Kanang through the 5 senses of man. Sense of hearing, sense of sight, sense of smell, sense of touch, sense of taste. Empiricism. Masabtan nimo, magamit nimo ang imong makatunan human perception through these 5 senses. Ug ang ikatulo, ang pagtuo, faith. Kung mao ni ang gigamit sa Dios nga atong kanang appropriate ang iyang plano sa grasya, plano sa kaluwasan. Faith. Pagtuo, kaya may merito ning pagtuo. Ang tanan makatuo man. Ang tanan makatuo, apan dili tanan mo tuo. Sabtag yun na. Not everybody will believe. Kaya naman sila kabubuton. So therefore, akong balikon nga, we have nothing to give God except a hearing. Now, did you notice something here? We did not mention about religion. Wow. About the religious affiliation, about a pastor, wala. What actually is religion? Mangutana ko ni mo usog. Na iba nagugkatingali. Pangutanon talang kagyapon. Arong yun ni, di na yun ni tang-tang diya sa imong barumduman.
What actually is religion? Religion is not from God. Dili iha sa Diyos ang relihiyon. It comes from man. Ikas tao. Ang tinuod bahin sa relihiyon. It is man, excuse me, it is man trying his best. Pinagi sa paningkamot siyang unod through the energy of his flesh to reach God. Mao na relihiyon. Religion is trying to work for God. Religion is the works of mankind, replacing the function and mechanics of the grace of God. Kasabot ka? O bisag unsang relihiyon, naningkamot yun sa pagkabot sa Diyos. Any religion is trying to establish a relationship with God, which is impossible. Religion is the very opposite of grace. At bang kini sa grasya. Mao na ang kaluwasan nga gihatanyag sa Dios kanato nga mga katawhan, grasya kay buhat lihok kini niya alang sa tao. Naras tao mo dawat ba siya o sa likway? So, unsa man tong definition sa grasya sa Dios? Well, sabi ni Saya ato ino ni nga ang paghatag nga way kapin kabubuton ug ang imong pagdawat nga way utang kabubuton. Grasya. So, unsa to'y grasya? Lihok ug buhat sa Dios alang sa tao. Ang tao igo rang mudawat. Mao na'y grasya. Sabot ka na. Ang panarelihiyon, lihok, buhat, panlimbasog, paningkamot sa tao, ngadto sa Dios, alang sa Dios. Okay? Now, ang Dios dili man makadawat sa lihok, buhat, o paningkamot sa tao. Ngano man, tungod kay ang tao makasasala man, kanang ang iyang pagkamatarong, gitandi manispulong sa Dios o unsa, filthy rags, alang sa Dios baho ni sa tubangan sa Dios kining atong mga maayong binuhatan, atong paningkamot. Abriher ko na imong Biblia. Open your Bible diya sa Isaiah kapitulo 64 versikulo 6. Isaias 64 versikulo 6. Sa in English nag-ingon kini, all of us have become like one who is unclean, dili kanang limpyo, and all our righteous acts are like filthy rags. Nakadungog ka na ito. Filthy rags. Trapo nga mahugaw. O kini dili man ni plano sa Dios. It's not. Ang plano sa Dios, usara. Ang plano sa Diyos, grasya. Ang relihiyon, let me repeat its definition or description. Religion, paminaw, religion is man's attempt to reach God. Man's attempt to establish a relationship with God. Aron kunuhay maaprubahan, dawaton o uyunan sa Diyos, because man has done some things for God. Wrong. Sayop. What tayo may mo niya na. Kay sayop mang yun. We can never do anything for God. Sabtag na. We can never do anything for God. Wala. Kinsa man uruita. Who are we to accomplish, to do good things alang sa Diyos? Kung sa may atong mahimo alang sa Dios, nangita ba siya imong mabuhat para niya? Mauna hinungdan nga no, aron dili ta magadjama-jama og pamuhat og buluhaton, aron kunuhay atong ikahalad. We can offer kuno ngadto sa Dios. We have to study. Kinahanglan tun-an nato ang iyang protocol. Protocol.
No, kining word nga protocol na common na mugod ni kay karon ni ning pandemic, ni ning coronavirus pandemic na may health protocol. Unsa man ang buot sabot? Protocol mga sistema paagi nga imong sundon. Now, kani ang atong giingon nimo nga we have to study the protocol of the plan of God. Kaya ang protocol, pasambot gyud sa atong pag-define ini sa yanong binisaya, paagi kini, mando kini, pahimangno, pasidaan, unsa pa, sistema, pasidaan sa Dios nga atong makatunan lamang dias Biblia. Biblia ra gyud nato ni makatuni. Because God diha sa iyang pulong does not require of us anything except sa paggamit nato sa atong kabubuton. Ngano man? Kay because God created and made everything alang kanato. Mao na nga ang gisgutan sa pulong sa Dios mao ang atong relasyon ngadto kaniya, dili relihiyon. Kasabot ka? So ang minungdanon mao ang relasyon ta sa Dios, dili relihiyon. Ayaw pakadak ang relihiyon kay dili lagi na iyaha sa Dios. Now, okay, agil na og paglabas sa itong panunduman, una sa tanan, the most difficult or the hardest thing to consider in the Christian life is kanang mando sa Dios diya sa iyang pulong. Do not do anything. Mando ra ba na? That's God's mandate. Nganhi ka na itong mga magtotoo. Do not do anything. Now, maparihan na dito ni Juan tamad nga di ta palihokon, magsige lang tag higda diya, maghuwat tag ano sa mahog ka ng mansanas magha. Dili nabot pasabot. However, paminaw ha, kining maong mando sa Dios of not letting you do anything, wa ni magpasabot nga you simply sit down and allow your mind to just be blank and you just ignore all the realities around you. Dili. What God actually means to say, paminaw, niining iyang pangingog, don't do anything insofar as God's mandate is concerned. Mao kini. Ang Dios buot niya nga atong gamiton ang atong pangunahuna. God wants us to use our thinking, our mind to trust Him. Now, God wants us to trust Him mentally sa atong pangunahuna. Now, diha sa libro sa Exodo, Kapitulo 14, versikulo 13, kini nagkanayon ini. Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance of the Lord. Now, here is a secret. The secret is that ang Ginoo can only give strength to the weak, to the one who has no strength. The Bible does not say that God helps those who help themselves. No. No, tingali mo, liskuhag kanini ingon ako nga ang Biblia wa magaingon nga ang Dios magatabang ni adtong nagatabang silang kaugalingon. Mao man gisulti sa Dios. God helps those who help kadtong nawa na lantas passing ni The Bible does not say atong klarohon niya ang Biblia wa magaingon nga ang Dios mutabang ni adtong nagatabang silang kaugalingon. Wala. And whoever originated, kinsa may nagsugod yun yan ang maong kanang panultihuna or where it came from, and of course it sounds good, di ba? That is not found, cannot be found in the Word of God.
kana kung magtuon yung ka. God does not help those who help themselves. Kini mo ni usa sa mga preconceived notions. God, paminaw. Ang Diyos nagatabang lamang ni adtong why mahimo silang kaugalingon. God only helps those who are helpless. Now diha sa Isaias, Kapitulo 40, versikulo 29, and I will read it. In English, He, ang Diyos, He gives strength to the what? Weary. And increases the power to the weak. Mao ginay gisulti diha. Now, you have always been trying to solve the problem you face in your life. Basta? You have always been busy looking for solutions to your everyday problems. But the only thing you can reach is that there is no solution. Wala. Instead of trying to solve those problems by yourself, which are sure to fail, human and frail as we all are, ang Diyos buot nga ikaw makaamgo, nga ikaw wag yo'y mahimo, that you will never be able to solve your problems, and that He wants you to start trusting Him. Musugod ka na, salig kaniya. In Exodus 14:14 it says, the Lord will fight for you. You need only to be what? Still. Barog lang. Huwat lang. The Word of God says, wait on the Lord. Wata lang yun ang Diyos. But how? How do we wait on the Lord? Saan man? Well, una sa tanan, you should understand what the word wait means. Sabtag yuning pulong nga wait. Hulat. Kining maong pulong wait can be translated into the word trust or faith. Pagsalig o pagtuo. Now, naay pipila ka mga Hebrewanong mga pulong for this word trust or faith. Ang unang pulong alang niini, mao kining pulong nga amen. Amen. Okay? Please understand that the word amen nga sagad natong ginagamit, dili ni English word. It's a Hebrew word. The word amen is a Hebrew word. And do you know what the word amen really means? Ang buot pasabot gyud ni ining amen is believed. Okay? We can find its reference, or we can find this word in Genesis 15 verse 6, and it's used in that verse primarily for salvation, alang sa kaluwasan. But what this word amen actually means here, dinhi, is that you should take the Lord as the source or basis or foundation. You should take the Lord as your wall, whom you can lean on. Okay? Pader nga imong kasantigan. And that's what the word amen means. Okay? Duga ka na sa imong kasayuran, imong information. Now, ang sunod nga pulong dinhi, mao ang pulong nga batak. B-A-T-A-C-H. Batak. Ang batak ni dinhi nagpasabot og pagsalig, trust. Now, and we can read this in the book of Psalm chapter 37, verses 3 and 5. And we can also read this in Psalm 91, verse 2. Now, ang pulong batak or pagsalig, trust in English, ang iyang unang yung paggamit dinhi is that of being a wrestler. Kanibang kaugnas kusog wrestler, wherein as that wrestler is able to throw his opponent down
Iya bang kanang patumba, he wins in that game. That's the first use. And what the word batak means. Okay? Apan dinhi, what the word of God actually means by the word batak, mao kini. Okay? Paminaw. That as a believer, you are to pick up your problems and slam them all on the Lord. Ilamba tanan nimo mga suliran ngadto sa Dios. In other words, God wants you to cast all your problems to Him. That is what it means. So, the third word here is the word kasa. Kasa, C-H-A-S-A-H. Now, kining pulong nga kasa, dinhi, pagtuo, faith. O ato mabasa kini diha sa Salmo 57, versikulo 1. Now, dinhi, in that use of the word kasa, in Psalm 57, 1, this is being used nga hulagway sa usa ka kuniho. Kuniho maning binisaya sa rabbit, no? So this is used as a picture of a rabbit seeking refuge in a cleft of a rock. Okay? Di ba sa pangpang? It looks for a refuge or look for a place where it can hide itself. And it goes into the cleft of a rock. There, that rabbit goes into it to take refuge. Kanang mutago siya. Aron siya makalingkawas, makalingkawas siya. Maluwas siya gikan sa mga kadao. That is what kasa means dinhi. Now, diha sa pulong sa Dios, this very word kasa, gigamit kini as a picture of a believer nga mutago or takes refuge in that cleft of the rock. Nga diin ang rock ang pangpang dili. The rock there mao ang hulagway ni Ginoong Jesucristo. And when you take refuge in the Lord Jesus Christ, there is nothing at all that can harm you. Nothing. Di man ni ginang maong prinsipyo. Wa gyoy makatandog nimo. If you take refuge, diha kang Ginoong Jesucristo. Now, ang ikaupat nga pulong, mao kining pulong nga yakal. Y-A-C-H-A-L. Y-A-C-H-A-L. Yakal. It means to trust under pressure. Now, that is being used diha sa libro ni Job. Okay? Ang Job, by the way, sa di ka moabot sa mga salmo. Okay? Job chapter 13 verse 15. Unya na ang pudni sa Lamentaciones, okay, in Lamentations chapter 3 verses 21 and 24. Now, ang Lamentations is after Jeremiah. Now, ang pulong nga yakal actually means that as a believer yourself, in the midst of grave and terrible crisis, makalilisang nga mga krisis, mga pag-antos, mga kanang kalisdanan sa imong kinabuhi, ikaw, you are able to put your trust, total trust in the Lord, trusting Him fully that He will be the one who can deliver you from those crises. That is what it means by yakal. So I hope na kuha nimo kato. Manay kaupat. Karon ang ikalimang pulong dinhi mao ang pulong kawa. Q-A-W-A-H. Kawa. Okay. I don't know how you pronounce it, but kawa. Mao kini ang pulong nga nagahulugan og paghulat. Wait. So, here it is.
This is where the word wait comes from. Okay? Wait on the Lord. Now, matud pa sa ato ng gisulti kanimo dinhi a while ago, to wait is what? It is to believe or to trust. Pagtuo o pagsalig. So, to wait is to trust, to believe. Gusto? Okay? Nasuwat na nimo din sa imong notebook o sa imong iPad. Okay. And we can read this diha sa Isaias, Kapitulo 40, versikulo 31. Isaiah chapter 40, verse 31. Now, ang kinaunhan yung gamit ni ining maong pulong nga kawa in Hebrew. Okay? Usa kini kahulagway of one who makes a rope. Kaning unsa may rope sa Binisaya. Kanang okay, rope. Muragwa na ko kay numdum. Now, how does one make a rope? Mao na yung pangutana na to. Well, unas tanan, imong i-weave, okay? By weaving a small, frail, and easily broken strand until it becomes a strong rope that cannot be broken. Okay? Naya ka ng di na gyud nato mga hinumduman. Rope. Anyway, you can understand. Bilingual man tani ni. So, yes, you may be a weak little strand, okay? But you keep trusting the Lord in spite of all difficulties. In spite of the hopelessness of the situation. Bisan pag imong pagtanaw nga wa nagyukay paglaom sa imong sitwasyon, you will exchange your frailty for the strength of the Lord. Kita nimo? Now, the result of perpetuating niining gitawag natong kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay, faith rest technique, in spite of overwhelming odds, is an exchange of human strength for divine strength. Imong gibayluan sa imong tawhanon nga kalig-on ngadto sa Dios nung kalig-on sa Dios. In other words, sa diha nga anaa ka sa sitwasyon nga imong gidahom nga wa na kay paglaom ug imo ingon na lang ka Ginoo, dili ko makahimo nini, I cannot do it. There's nothing that I can do, Lord. Now, nahibaw ka bag-unsay itubag sa Dios niya ng imong pangutana? Ang Dios would answer you, but I can. Kita nimo? Pero makabuhat ko. I'm going to give you strength to endure your problem. Ako kang tagan sa kusog, kalig-on, kaisog, nga imong masugakod ka ng imong suliran. I will provide every resource necessary for you to meet niya ng trahedya sa imong kinabuhi. So, therefore, you trade in your inadequate human strength. Imong i-trade in. Pailisan nimo sa all-sufficient power sa Dios. And do you know the result? Ibaw ka ba? Ang resulta, basaha ang Isaiah 40:31. Nagaingon kinisi in English, but those who hope, which means wait on the Lord, will renew their what? Their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. Mo bitaw ng popular kayo ng bersikulo ha. They will walk and not be faint. You do not live down in the dumps. You soar above your problems. You see? Dugang pag yun yan, you will run and not get tired. Now, himatik diragod that the exchange of strength is not designed for sprinters. What is a sprinter? Isa mag-ibot pa sa butog sprinter. Do you know what a sprinter is? A sprinter
is one who believes God's promises for a short time, especially when his emotions are aroused. Okay? Mura ba kalit na ng iyang emosyon manggod ang naglihok nila. But when the stimulation disappears, so does his faith. Huwag tangra po ang iyang pagtuo. On the other hand, ang Diyos nun nga kusog kalig-on, gidisenyo kini for the long-distance runner who appropriates God's power at a steady pace. Ang gahom sa Diyos does not fluctuate. Dili ni mag-ahop-ahop. It is constant and continuous and does not depend on human emotions. Sabtagi na. Ang Diyos nun nga gahom sa imong kinabuhi, nagaagad sa imong pagsalig sa pulong sa Diyos atol niya ng labihang malisod nga panahon ni gayon, or either in tough times or in prosperity. Ang Diyos nun nga gahom, wa ni magaagad sa imong emosyon, imong pagbati. Wala. It does not depend on your reasoning or justification. It does not depend on your experience. It depends on, paminaw, unsay giagad nini, on your knowledge of Bible doctrine. Sa imong kahibalo, kaalam sa pulong sa Diyos, which has become part and parcel of your life, and which you are using in your Christian life. Namo na, ang pulong sa Diyos, nga na-metabolize na. Kinsay nang metabolize na ang balang Espiritu Santo. Kaya mong mangituhuan, imong gidawat. Now, it's the Word of God that is metabolized in your soul, which makes you able to handle any circumstances in life, be it adversity or prosperity. Sabtag yun na. Now, ato ni padayon ugma, din hilang una kita kutob karon, ug ayaw sipyat sa pagsunod nini sa sumpay nini atong ilisgutan. Atong timanan nga kining atong uluhan, resting on the Lord, faith, rest, life. Magampo ta. Ato iduko karon ang atong mga ulo, atong piyungon ang atong mga mata, ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niadtong aniya sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kita nagasimba kung magtuon ganit sa pulong sa Dios, nagasimba kita sa Dios. Og alang kini niadtong wa pa kanila si Ginoong Jesucristo sa ilang kinabuhi, wa pa'y paglaom sila, wa pa'y kinabuhing dayon. So, ako kang pangutanon, luwas ka ba? Imo bang gituhuan na sa Ginoong Jesucristo nga imong manluwas? Maura ka na ang paagi, bugtong paagi, nga ang tao maluwas. Faith alone in Christ alone. Wa na magmugna ang Diyos ug lain pang paagi sa kaluwasan, gawas niya na. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Musa, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Amahan namo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan ni ining adlaw. Among nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo ining imong mga kamatuoran. Tinaw ug tataw ang among nasabtan tungod kini sa ministeryo sa balang Espiritu Santo. Salamat ining among Bible study through the YouTube o sa Vic Malbiro Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.